Game. Tayo ba? Kurang na lang ani bakar ni. So, what's up mga kamigom? Napagay ang Migom Boys karon. Ginagawa mo. Tinunuang pako o gabi o kapayas. Pero sa dili pa naman sa video, sa mga nakita sa among video, paki-support sa among channel. Sa kamigom, paki-subscribe sa YouTube, paki-like sa Facebook. So karon mga kamigom, manguha na tagpa ko. Tara. Oh, tara. Uy, kamigom. Pag-una. Tara mga kamigom. Muli ang pako. Muli akong putahiron. Lagi yung gantig dia ron. So mga kamigom, mauna niya ang pako. Gamay pa kayo. Kuha ko ta. Hindi ka patagpako ano. Ano po dapat? Kuha ko lang po no. Gabi. Mau na ni ang gabi among gulayon guys. Tara guys. Asa man? Tara guys, ini guys. Kuha daw. Ako ni kuhaon guys. Mau ni guys, mau ni gabi. Ah. Basig katol na bay. Dili ni katol. Di na katol? Ah, sige. Dambi na imong pako. Mana? Dungagan pa natin eh. Dungagi daghan na. Babaw. Ah, manapit. Enam. Oh. Ah, kaya na di unot ay takway. Ay takway guys. O kana, apil lang takway kay magulay na. Gamot ni gamot. Pasensya na mo guys kay saba kayo naman koy busay dire. No. Ay sapa. Ay tara. Gamay ra pa ko. Na-slide pa dyan sinong manoy. Wag, hala ka bay. Mga kusungkit sa kawayan sa kapayas kay So karon mga kamigom, mangita ta og lubi para tuno gulay. Tara. Asan mo nakuha bad? Layo kayo. No, nahulog pa sa panglubi. Hawag si Busay. Tara. Asan mo nakuha na brad? Taasan na eh. Oy. Sus, gikawat pa yun yan ng mamahalin pa ng kawayan na na. tama tayo sungkit taas mo kayo na kukulo pa din ng kiting. Sige, sungkita. Sungkit. Pagkoy ka. Bukan. Lisig batanon ba eh? Matay. Tara. Sus. Astilad. Muni kapayas guys. Muni kapayas guys. Muni mga kapayas kami mga kamigom. May tubig. Ah, tago kayo. O tara, magluto ta. So karon mga kamigom, kumpleto na ato ang itahe. Kumpleto na may papayas, may lubi, may pako, yung gabi. Tara, magluto na ta. O tara. Punit ta. Luto daw niya bibiyaan ng kapayas. Gamit po ka. Kasi mo ni siyang Migom Boys guys, nag-prepare na sila sa mong lutoon. Eh, mo ni siya si Mang Kiting guys, kining gabunot. Mo ni imo karon. Tawa yung buhok imo. Tingnan ako.
yun. Kahit sa isa, kita ko mga ulit. Uy. Iinom mang sabaw mga kamigom, football ni. Ako siniruhan ni. Isa, uy. Tamis kayo, ki. Murag tubig. Murag tubig. Murag tubig. Say lasa. Murag lubi. Kita, wala ka sus. Sos, hastilan. Siya o kung Nubo lang. ngando, ibuya mo. Sa po naman trabaho, Brad. Unsa man ay? Dili. Unsa man imong gibuok? Ano siya ang kapayas. Payas. Unsa nang kapayas sa Amerikano, Bisaya? Ano eh. Mansaka di kapayas. Mansaka? Native. Saan ganito paghiwa eh? Ambot lang. Mangkiting, unsa man pagluto ni? Pahiwa. Ano ka na? Kaya nisinti ng hiwa. Inisente. Wala ni disente nga pagkahiwa. Kan ha? Murag adubuhon. Tubig na kailangan. Walay labot ng dahon? Ya? Walay labot dahon? Kailan na yun? Mutanar ko. Wala ba yung dahon? Walay labot ng dahon? Talaga kayo. Unod, walay labot. Guys, yun guys, kailangan dyan ipanitan ng gabi. Yung palak guys. Ano man? Kaya kung hindi natin ipanitan, katol man eh. Maak ba marag tao, maak. Maak. Kung mga tol gin tao, maak. Katol ay na day. Mauro na siya kung gabi. Ikaw na dili na nakatol Ano na. na siya katol. Sige, ikaw naman na to. Katol, katol na yung iwa. Ano guys, nagpatol. Diyan. May wala nang hagpaton. Marag nagpatol na. Patol na siya, marag batong ba? Ano man ang hagpaton? Ano yun guys? Ano man ang hagpaton? Marag kamong gay yung gagpat. Sa Tagalog, ano man ang hagpaton? Hagpatin. Nagpatin. Masa ba ito sa Tagalog ba? Masa ang hagpat ba? Ambot. Hagpatin. Dili, ang hagpatin, di asawa man niya na. Kahit kutluin. Ay, hindi po. Kutloin. Ay, kutloin. Tanawan ko ni Sergeant Kim mo kabalo, ba ni mo kagod? Asawa na po na kabalong ka. Kadlawon ra po ni kabalo mo kagod. Iyaw. Ayo kan ha? Ingon sila, kadong bagong kagod, lami na kayo na. Wa tay matigo mana. Sige na rin yung kaon eh. Ay ay! Hoy, bakit mo kinain? Oh, magsayo-sayo mong kaguran. Oy! Mga anak ni Diego. Pangayo. Ang mga batang maliit kailangan pakainin ng kinagod na lubi. Steven. Ito na Marvin. Sunod na mong vlog mga kamigom, kita mo na mga manuka kamigom. O na mong tirahon mga kamigom. Now, daghan na. Subak nga muna ning kapayas.
Kagod gani mo mga kamigom ingan he. Ayan na, magsasayaw. Ingani magkagod. Ah. Manoy, unsa man yung manong Manoy? Angkat mo na yung kapayas, kumutan kong asin para higit kayo katulog. Katol, murag si Mang Kiting, katol. Nato yung sa gula, galing atong guys. Guys, bisig matingala mo guys ang nailamas. Bisig mingon mo, uy, ingat tinunuan naman lagi yung mga bumbay, yung naiawas na yatsa, na karot, ano guys. Gisa ni guys, gisa. Isa de. Yung man, maggisa ni guys, tunuan. Para nindot ba? Ginisa nga tinunuan dai ni dai. Among tayo gisa. Para lami. Ano siya mga kamigo mo? Ano ang gabi. Pako, gamay kayong pako. Bayas. Carrots. Yung mga lamas no. Gumagtagod. Pumutang para makuha ang gata. Yun sila, ang gata daw. Pangkadugang. Wala na sandaw ang lupi. Pangkadungag daw. Wala na sandaw ang lupi. Kasi. Wala siya guys, sige, kumutan yan tunog. Sapal. Ayo, Jay. Ayo, ayo. Hapit yun, kaya mo mangikuhan. Ayo, ayo, ayo. Ayo, Jay. Kisa man yung mga anak, imo yung mga anak, Brad. Kanang isa ko, anak, kanang gwapo, kanang isa pangit. Nung manoy na, nung manoy. Manoy na. Ibahog sa manok. Magtapok ng kanin ng manoy ron. Kining mga manok ka guys, atangin ninyo kay mao ni among ihawon sunod vlog. Ya bro. Tuwas mong likod bis. So guys, atong yunan ng tika guys. Okay. So mga kamigom, bisa na po ipadayo luto. Palihog niyo subscribe sa among YouTube channel, Migong Boys, at saka sa Facebook page ni Wilfred Kahilog. Salamat. Apa na mabukal ang mantika. Wala pa tayo, paday. So among chip cook nga excited kayo. Hulat-hulat sa ta kay wa pa nabukal. Gamay. Nakay asin dagbitsin ma. Okay, init na. So guys, atong yunan kuan. Ahos. Ahos. Ahos.
Bombay. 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 Bombay ra din. Pagkuha dito. Pagkuha itong sili, Sergeant. Oh, Sergeant Kim, oh. Manabako. Muna akong pinagdaran sa aksar. Mga kuan. Dagkuha. Mga gapo. Hiwa na. Diwa ko na. Ang ginulo na akong sili. May sili na. Naro. Naro na ako. Green ng sili na. Green eh. Sinong manoy. Tingnan na. Payas. Payas. May una. Mati una. Papaya. Guys, sige mga tingala mo guys nga. Tingnan tinunuan di kuan man lagi adobo. Kuan guys, dagag paagi magluto og gabi na tinunuan. Pwede na may unang kuan tubig niya. Kuan nimo guys, una nimong gabi napalak. Yung malata na siya. Gusto na nimo ilunod ang kuan. Tuno, mga lamas, pwede. Na pwede ka kuan guys, kunin gisa tirada. Isa? Gisa nga with tinunuan. Para nindot ang color. Di mo ka na, walay, kuha na, dili na, way agi, sugba na. Pwede ka punta magsugba. Pwede ka punta. Sugba tinunuan. Sus. Lami ka ng sugba, labi na ka ng naisuka. Ayog, sukahi, kaya ito nakaunon. Nara mga kamigom, nilunod ng kapayas. Isunod na po ni Mang Kiting ang Ini, gabi. palak na. Palak sa gabi. Araw. Tingmatingalan mo yung tubig. Ganyan. Taklo ba tani siya? Taklobi. Bisaya lang tayo kasi, di mo marunong mag-Tagalog. Bisaya lang sa tarong Tagalog yan. So, sunod. Kuan, ano? Sunod. Mag-English ta. Sunod vlog na Tagalog na gyud nino. Mas Tagalog, English. Kita na mo. Para makaintindi ang mga dapat makaintindi. Sing matingala mo guys nga kuan, kulang mi ang isa, busy pa tayo. Ito, nagkanal pa siyang kilis ang balay kay basin dog maanod yung balay. Uy, Si maanod. nalagi baha. Baha yung balay. Di. Di, ganun. Unsa na siya? Ano ni Mang? Ay, tulo. Ay tono. Tulo sa bibi. Ang padungag og gatas. Buntura ng sandaw ng lupi. Okay. Atong kayon. Okayin. Wala pa gani, mapagani templa eh, murag paminan ako, lami ni patimpla. Tama ka sa imong paminaw. Paminaw na ko, ang tataga. Tama ka sa imong paminaw. Nga paminaw lang na nimo. Paminaw na ko. Papapahon tayo. Eh, papugos ni nakan eh. Mo ni si Mang Kiting pamilyado in town. Ano nikamot yun siya nga mag-vlog. Gani dito go. Sa mga nakakita, paki-subscribe pod. Maluoy mo. Oh. Pamilyado in town in tawhana. Ha? Ilunod ang Ito natin kuan bitsinan. Ben. Ajinomoto, baka naman. Ben. Muna siyang prako guys. Gamay rin yung taon kaya mo nakuha kay nagbaha man gud. May katabok. Ano Mang? Di, lunod. Guys, dinindot ko basta yung laging gisa guys. Oh. Ano yung puro guys. Hamot kayo. Mura yung gabi no. Mura sa kuan. Mura sa kanang. Mura sa gabi.
Kumot din niyo. Kumot agaso. Amotay. Hindo guys, hindo. Sam. Luto na. Unsa man imong luwag nga buslot man. Ya, ito. Luto na? Pwede dai. Muha ta? Ito na tayo. Sige. Luto na? Okay, luto na guys. Luto na mga kamigom among tinunuang gabi og pako og payas. Mami gid. Gabi eh. Tayo ba? Kulang na lang ani bakar ni. Paong ko. Kaya taon siya sa subak. Paong paggulay. Kami yan, nagpaluto. Kami, wala sila na. Kilawan mo kanimo. Wala na. Diba be, kilawan natin ng mga kito. Isa sa brad. Nasa dagat ana eh. Murag tinunuan. Lami gid. Lami gid. Sure ba? Gid. Murag tinunuan no. Lami gid na kamigom. Ingna jud nga lami kay lagi sa mo tuong nga lami ini ug di mo makita kung naong. Halang ba halang? Koy una kuha. Lima. Eh sige na mang kiting. Gutom gid ko ba? Ngayon yung bataan eh, kang timo naman eh. Ay nagtingo. Yan na noy. Ako, Dre. Ito, ayos ito ba? Nangao ng mga kualo. Nangao ng mga mago. Pasan ni mo kaugulay. Hindi pa ko ba? Shout out, Brad. Shout out. Shout out sa mga nagpa-shout out. Nabay nagpa-shout out isa. Dami, milay ba eh? Binis nagdulay Kim. Ginoy, shout out eh. So mga kamigom, shout out din ako ang barangay konsihal si Abel Cabilio at siyang mga kaubanan. Nagpa-shout out si Ruel Prospero. Okay. Unta daghan pa nagpa-shout out. Bahala gamay mananaw. So mga kamigom, dire na to hibalaan mo kung sila may anong gulay ni makitin. Mura ba siya gabi o mura siya lang? Out din ni Munatuhan kung ni Mananggutay City. Idol na muna. Guys, shout out na mo si Juan. Abing mo guys, 5 may kabuok. Ang isa, trabaho si Alexa. Alex Kanite Quezon. Ang inabuhi tao nang ato. Ato gibutang to Ginoo to. So yun, play na diri kada Domingo. Marap mo ba? Ano iya ba? Lumian. So mga kamigom no, dire na namo nakumano na mo ang vlog. Sa mga nakakita ng video, support sa mong channel, subscribe. So, like ko sa mong page sa Facebook, tagamigom kami. Maraming salamat.